Yeah, punta guys. Kaya na punta. Atong may aging akong dala nga unit Defender karon RE6 OD. Nako karon sa kan guys, Araneta Coliseum. Nadi akong amo karon nag-event nga. Ako ulat ako sa chat niya. Siguro mo man ang oras karon alas 8:45. Siguro mo man mga 10:30. Muna ni dito ko akuan ay lalabang. Dayon uli na dayon. Pindot na unit bat guys. Ito naman.